galing? Saan galing? Anong oras na? Good evening, ma'am. Good evening, sir. Diyan ka lang, stop What's your lang. order? Sige. Bro, ano pa yung mga iba mo? Daday, sige, bukan. Ito. Dito yung isa. Dito. Anong ginagawa? Ha? Vlog, boss. Boss, para sa burger steak, boss. Burger steak, ano? Burger steak. Eh, sapat ya. Okay. Patay punya tuh. Kembali talang. Lakyan.
Uy, buwang iyo, pogi gwapon. Wala, balikan. May titaw ka sang earlier ato. Ayos. Pigis na kuan. Sabay kong break. Pinoy, dugaya ni mo si Parker dia. Lagag. Parker. Dili ta. Ulo pagay di ka manghatag midkit. Banga ka. Kit diri oh. Oh. Guba na. Nga kontrol diri mo so. Wala times to boss. Ahora binay ko naman ni Victor dyan oh. Ginahan. Rap. Return. Awak bos. 45 ba? Paggas. Yawas RPG, yawa. Lagag. Tulon ako knockdown na to. Gat-gana man ko. Wala pang buhat na yun. Hamak ni ka boss ay. Hamak yay. Ano bala SMG dito boss? Ha? Bala SMG. Galap ng bala nimo. Oh. Asa naman ka? Baka malay kuan boss. Di mo na iguba atong salakinan, buha nga ka. Rakan. Igos kuan. Medyo ni mo. Ta. Lagag.
Yan na boss sa akin. Doon lang rin boss. Basta niya boss. Okay boss. Yan na ikontra niya boss. Okay boss. Ay boss. Taras. Kita. Lalakyan na. Yeah. Sana boss sa supply. Supply. Ng pikas. Loaded naman eh. Kasi nadre. Loaded na. Tawag ng mga buwang. Balik meron, nandiyan na. Balik kami. RPG yun mo. Tata. Luya. Dapat nih. Terabos. Wala. Sulod ko diri, sulod ko. Ini mau bos, kahit na. Lagi kontra gani. Uban. Wala yung mga bala. Wala yung mga healer. Wala yung Aurora. Boss, balik na dito, boss. Boss, balik na dali. Hindi bang load sa diay. Doon yung ano patubo. Ada bos. Glitch. Mga bubo. Glitch pa. Glitch pa mga bubo.
Hoy, mga bubo, kayo lang marunong mag-glitch. Tingnan nyo. Agol, hindi natin ang galan. Wala ba? Wala, boss. Nah, pikas. Nah, Dias, kuan. Anak. Anak ba? Anak. Ay bubo oy. Ito ra. Anak ba? Oh, bubo kay ka oy. Usa na lay kontra. Mana taglot na to dito sa supply? Kitaan na ako, gawin. Tiil ba? Mana na supply ya boss ha? Boss, ampas challenge ni boss. Boss. Kaya mo kuligon. Pag bumaril ka, akin ka. Ha? Asa? Bangga, boss. Ampas challenge, boss. Kabuta ka, boss, oy. Boy, ampas challenge. Ang sa laro pa ni, oy. Challenge lang. What the out. Nokia Rogia. Party boss. Rogia.